Kaya kung tinuod pa nimo mga tawhana nga nagsunod ni sa prinsipyo sa Ginoo, ang problema nga di man sila nagpasakop sa sektang gitukod og mga Amerikano. Diba? Kung tinuod ni nga nagsunod ni sa prinsipyo sa Ginoo ning maong mga tawhana, sundon nila tong iglesyang gitukod ni Kristo. Dili kadtong sektang gitukod og mga Amerikano. Ngano man kay wa nila gisunod ang prinsipyo sa Dios. Tungod kay ang ilang gisunod ang prinsipyo sa mga Amerikano, tanawa ila pamagi sa pagsimba, itambi sa Biblia. Diba? Ang mga nangulo sa panahon sa pagsimba sa adlaw ipapahuli mga pari sa ilaha mga pastoy. Ang mga nangulo sa adlaw igsisimba kaniadto o adlaw ipapahulay sa mga Hudyo, mga nakasutana. Ang ilaha sa nahitabo naka-Amerikana. Unya ang Old Testament mismo sa ilang adlaw ipapahulay nasa lagi offer nga sacrifice kining mga tawanan wala podyo mo na wala sila gitog altar. So kung tinuod pa sila nagsunod sa prinsipyo sa Dios, ano naman sa mga Amerikano dapat nagpasakop sila sa Judaismo.